Ayan guys, good morning. Welcome to my channel. This is Eric Hilot guys. Welcome. May buntag sir. Kumusta man? Unsa man tong ito pamatay na to? Kuan? Oo. Kita na dito sa kumino. Oh, bita na gamay. Ganing kuang kog balik dito. Oo, bita gyud sa mo kuan. Unsa ganito mo? Unsa na lang pamatay mo ron? Murag naapay banhod pero gamay na lang. Gamay na lang siya. Ang tuora ba to yung banhon? Under eh. Wala. Unsa ganito kitong na-disgrasya? Ito. 2 years na na-disgrasya. Yung nagabanhod. Pero naikusog na, o bita na, lahi na siya. Oo. Kaysa una, baklay ko labyog man. Murag wala. Labyog gid siya ni baklay karon murag ano siya. Makakuha na siya gamay. Ang nga kong asawa balik dito ko. Sigma kaluyan. Magana bitahan gyud siya. Unsa kito gawa sa mga binhod ang tiil, tiil ra ba o tuhod or Kaning dire. banhod po dre? Oo. Pero bitahan ako. Banhod ang dre sa sanay. Bukok? Tangkugo. Tangkugo no, banhod pod. Sa pagyod, Arang-arang yun akong pinino. arang gyud imong paminaw. Lagyan sa itong pamahilot. Si Mana na ba? Oh, semana karon. Semana karon. Pulis mo kami anhi. Sige, maayo. Itong balik. Sige. Asa ganito ang balay ninyo? Lapu-labaw o gunoy. Lapu-Labaw, wala kay shoutout sa taga Lapu-Labaw. Sa taot ay kang kagawad Roger. Montesa. Yan, shoutout kagawad Roger Montisa o sa taga Hagunoy. Gapon na po kung og nakailat sa taga Balutakay Hagunoy. Si Kuan, si Sir Marlon dito kana nasa Energy FM. Kaya kana na Energy FM. Kasi Kuan mo to yung ginatkuan. Sa radyo ba? Sige, so ayan guys. Shout out sa taga Lapu-Labaw, Hagunoy, Davao del Sur. Nasa Sir Dere. Ikaduhang balik ni Sir karon. No, nadungog ninyo yang iyang testimonya nga kuan siya na motor accident, no, na disgrasya sa motor. Almost 2 years na. No, nya pagkaman na to, na sige nagkakuan, no. Banhod na no, yang lawas no. So ana lang, no. So ato tabangan si Sir, kinabanan sa pagampo sa Ginoo, no, kay dili man makaya o kita-kita lang, no. Nya salamat po kay Sir nga sa imong pagsalig sa ko adres sa kong hilot, no. Kinibalik ka man gyud, no. Salamat kaayo na. Siyempre, of course ako ang mga viewers, no, sa mga nagatanaw sa ko kanunay, subscribe, nagapalo sa ko permanente. Kumusta na mo diha? Hello guys. Sa ako mga suki, no, kung unsa man mo, nagaunsa mo karon. Always pray lang ta, no. Nya salamat kay sa inyong pagsubaybay sa ko kada nag-upload ko inyong ginatanaw ako ang video nya. Nag-like mo, nag-share. Salamat kay sa inyo ano. Of course, ako ang i-shout out dahil ako ang mga viewers outside of the Philippines. No, thank you so much. Special mention, shout out sa taga India, Indonesia, Malaysia, United States, Japan, Vietnam, Thailand, Cambodia. Of course, no, ang Saudi Arabia. Thank you so much sa inyong pagtanaw sa akong channel. Thank you for watching my YouTube channel. Of course, number 1 ako pasalamatan ang Pilipinas, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Daghang kay salamat sa inyo no, labi na gyud sa ko ang mga suki na sa hilot no nya. Kumusta na mo na? So, please lang ingat-ingat lang ta sa to mga bawal ha. Of course, sa mga karon lang naka-apply sa karon lang nipindot o nag-click ani nga video. Daghang kay salamat sa inyo pag-click ani nga video. Kung wala po makasubscribe, please subscribe na mo, no, para updated mo sa kong ginahilot. Pwede mo like, pwede po mo share, no. Please lang subscribe po. Of course, karon na mo nagatanaw sa ko, pwede mo comment, no, kung ano daw na may mga pangutana kabahin sa inyo hang ginapamati sa kalawasan nga hangtod karon gidala-dala gihapon nimo, wala gyapon maayo. So comment lang, no, basta makatabang ta, no, paningkamot ang makatabang ta. So ayan guys, paghilot ako karon si Sir kaya para maayo na gyud og 100% maayo si Sir, no. Ayan, so shout out sa taga Lapu-Labaw, Hagunoy,
Davao del Sur. Ayan, sige. So maghilot ako guys ha. Please subscribe po, please. Kung wala pa kakasubscribe. Sige sir. Kulog. Wala na nagkabasag hapon. Wala. Inom. Wala po. Biya sa ano nino. Biasa. Biya jud. Sa biasa. Biya jud. Dili kamot ni kamot. Sa alay. Pero gamay ko ha. Pero gamay. Kani. Up. Kana okay na kana. Please subscribe po. Isang click lang. Maraming salamat. Ito mga boss. Lando. Tinoon. Rolando. Boss, ito sa... Pinibalik ka. Bata pa bro. Located? 45. Sus. Kalayo ka lang tinoon. Nagtag mo cinta na no? Kalayo pa kayo sa cinta. Sa kamar pa. Mapa ay sa. Aw, pati ko ang mangguta-guta na no? Ang lawas. May lang lawas ayaw po nang abot mo to do cinta bro. Kumungkot. Kaya bagay ba no? Wala pa kayo stainless? Wala. Sure ito na. Disgrasya pa ng stainless. Wala po gilot pa stainless. Bali-bali. Ah. Sprayan man ako. Okay ra.
Hindi ko panghina pang buka. Ay po nang naibakal, no? Ang stainless, eh. Ano lang? Ah. Kita na ka sa YouTube. Kita na naman yung video. Tanaw nila. Ah. Ang ganito. Lagan ko dito.
boss. Kaya na. Mungkin pwede kitikon na boss. Pwede ka nanaon na to boss. No? Ini kape boss. Ha? Kita nagkakape. Kape ba? Ano na boss? Tubig lang tayo ba to? Tubig lang tayo nagmata. Gatas baby. Gatas pwede. Pero ang pinakauna na kainom mo, ininit, ha? Ubus gamay boss. Ano tubig lang mo. Oh, marigam-gam, ano? Siguro na yung tulo, no? Dahil mo good. Muna, ang guyod din mo ba? Yan na? Ha? Dari mo ang dati,
Sarap? Ayun niya dati inuman. Oo, pareharan lang. Mainom to, tagsa lang. Ano lang ito? Kaya o, dalamuntag lagi. Minit pa. Ito kay klapan na na. Yan nindot na sa tanan sa sirkulasyon. Ano ba? Sos na may. At pwede rin mo nga maghilot siguro sa una ba, no? Ha? Sa darat. Dito pa. Agabi o hilot ni Madam Rai. Hindi eh. Napahilot ako siya. Basta mo bakante, hilot. Hindi pa bakante, hindi ka hilot. Dahil magugma, mandun mo. Mahilot mo. Lami ang paminaw ba? Circular dyan. Mga loyang dilaw ko. Loyang dilaw. Kana sa mayroon maguna sa mga panungot. Pero kung kay panungot, magod. Nang dilaw, dito na lang ko sa ininit. Kuan pa siya, natural. Di pa kagasto. Pero buntag, mao gina ginayin mo na ko, boss. Ligam-dam lang yun. Nato rin mo sito sa hay, pigaan ako bisa ka buok. Para sa tuang sugar, para sa itong mata. Yung diferensya itong mata, 5 times, alin mo muna ito na may nang tagtubig, na naay, pigaan na itong bisa ka buok, pili mo sito.
Tanaw na po ba niya, boss? Morning na. Kiss ka na, Ben. Pero pag-cellphone mo da, Ah. kabalay ko. Ha? Balay ko. Balay? Oh, saya tayang. Kira?
tapos na ta. Okay, maray. Na-review ka tayo sa inyo. Wala kita tayo punong mani tadi ba? Ganahan po. Sang mo ada di kaya, di ada kaya. Malag layo. Okay kayo? Bagi na man. Hindi magwangan.